May hapon mga igsoon. Kami ang mga magsasangyaw sa katapusan. O ganiya kami karon ini sa inyong lugar, sa Iligan. O kami gikan kami sa Cagayan de Oro. Gikan kami sa Cagayan de Oro, nagalibot kami paingon pagyud dadto sa Luzon. Nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. O kini libre lang kini mga igsoon, walay bayad, wala mi pangayuon kaninyo bisag piso. O kini kay nadawat na mo ang pulong sa Ginoo nga libre ro sa mo kun i-share o gitsangyaw din sa inyo matag sa kasing-kasing sa mga tao nga andam mo dawat sa pulong sa Ginoo. O kini ang amo lang pangayoon ang inyong panahon nga igdulungog haron na kamo makahatag ka na mo gamay nga higayon naron pagpaminaw sa pulong sa Ginoong Jesus Christ. Sangyaw din ni mawang pangalan ni Jesus Christ nga iyang pangalan dito sa Israel mao si Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. Mao kini ang Ginoo nga among gisimba o gagi pasidunggan ng buhi na Dios nga si Yeshua HaMashiach Yahweh Jesus Christ. O kini siyang buhi, kini siya nga Dios o ang iyang pulong nagpabilin karon hangtod sa kanturang dili kini ang pulong buhi hangtod sa kanturan o kini naghatag og kinabuhi sa tao o ang iyang pulong buhi kini og aptik nga magasabihin diha sa Hebreo 4:12 ang pulong sa Ginoo buhi og mas og aptik ug mas hait pa sa espada nga duhay sunod. Kini mudulot kini ngadto sa kalag og espiritu sa tao nga og kini hatag kini mudulot kini ngadto sa kinauyukan og kasing-kasing sa tao ug discern kini sa kasing-kasing sa huna-huna sa tao. Mao kini ang pulong sa Ginoo, mao kini among isangyaw karon mga igsoon. Mao kang kuno andam kamo paminaw sa pulong sa Ginoo aduna kamoy luna diha sa kinabuhi ang kinabuhi walay katapusan. Kung niyan ang nakitisip katapusan mga adlaw mga igsoon. O duharay pagpili sa tao. Impierno ba o langit mo na siya. Kung gusto ka langit na dunay gihatag na libre nga kaluwasan ng Ginoong Jesus Christ. Maka sa Ginoong Jesus Christ, ikaw o ako ginigugma sa Ginoo. O ganiyang gugma, walay katapusan. O kinisya. Wala na. Ginigugma ka sa Ginoong Jesus Christ. Baliable ka o aduna kay bili diha sa iyang kasing-kasing. Gani iyan dihan ang mudin kay 9 ka mga karnero kay iyang kalag ang iyang giluwas. Ibililhon kay ka sa Ginoo sama sa kwarta mga igsoon adunay value bisag unsa kini kahugaw mahulog kini ang kwarta diha sa lapok imo gyud kining puniton tungod kay duna kini value ang kwarta sama usab kanato bisan unsa ta kahugaw diha sa tubangan sa Ginoo bililhon ta o duna kita importante kay ta para sa Ginoo gusto niya nga maluwas ang tao dili niya gusto maadto sa impyerno isa kini gihigugma pagayo sa Ginoo ang matag usa kanato ug ikaw ug ako bisan makasasala tayo kata aduna pagitay kahigayunan nga mabag-o mabalas sa natong mga sala pinagilang sa pagpaubos sa kagalingon o muduol kang Jesus Christ Yeshua HaMashiach. Mga isuon giingon diha sa John 3:16 kay gihigugma pagayo sa kalibutan kay gihigugma sa Dios kayo ang kalibutan ug gani gipahatag niya ang bugtong anak nga si Jesus Christ aron ang mutuo kaniya maluwas ug nakatagan og kinabuhing walay katapusan. Tanto dili mutuo sa anak gisilutan na kay dili man siya mutuo sa ugtong anak na si Jesus Christ ug mao kini ang silot
um, Gingon diya sa John 3:16, paingon sa 21. Ang kahayag, yan sa kalibutan. Apan, di pa labay sa mga tao ang kamit-ngit tungkol kay sa kahayag. Kay dautan man ang ilang binuhatan. Ang gusto mo doon sa kahayag, dunay kinabuhing walay katapusan. Mula naman ay suon. Wala na ang gugma sa Ginoo, wala di katapusan. Iya yung gusto nga dili kita malaglag. Lingon diya sa 2 Peter 3:9 na nun siya nga nadunaw na ang tao. Di na diya sa ikaduhang Pedro 3:9 nagingon diha ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisad sumala sa ginahuna sa udan. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa na malaglag o muadto sa impyerno kung dili nga ang tanan maghinulsol o lubiya sa ilang mga sala. Mao ginigingon sa Ginoong Jesus Christ, nagpailog lang siya kanato kay gitagay pa taniya gigayon naron maghinulsol. Kini mao na ni higayon mga igsoon. Gitagaan pa tag higayon, wala pa gid siya ibalik. Gusto na duol na kay mabalik ang Ginoong Jesus Christ. Anaa na siya sa puntahan. Gusto hapit na siya mabalik. Sa nagpailog pa siya pinigid ang panahon mga igsoon na maghinulsol kita sa itong mga sala. Naging diha na muabot siya. Apan man ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa usa ka kawatan. Nianaw niya adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog nga dihanulog. Og ang mga butang siraob og maugdaw og ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaan ini. Tuwag son, ug sanglit kining tanan naglagong ng nining pagiya unsa may angay na tugapon. Mga igsoon, kinahanglan nga magkinabuhi kang mga balaan na ginhalad ang iyong kinabuhi ngadto sa Dios. Maraming gingon sa Ginoo, magpailog lang siya kanato. Tungod sa iduta siya, buot, ipabot kanato nga gusto tanya Lord, dili siya gusto maadto ta sa impyerno mga igsoon. Pait kayo ang kinabuhi sa impyerno. Wala na ipag-inulsol dito. Dinira sa kalibutan na atong pag-inulsol. Wala na panahon pa sa dito sa impyerno. Wala na ikayon dito nga mag-inulsol ka may son. Kapait kayo magkagot ay nga mga ngipon. Musinggit ka sa kapait o kalisod sa kinabuhi nga kamatayon mga igsoon. Bisa ang atog yung buhaton karong Ginoo mga igsoon, na atog yung ipaubos sa atong kaugalingon o atong duumudool kita sa atong buhi nga Dios na si Yeshua na Mashiach, Lord Jesus Christ. Gingon niya kitang tanan sama sa karniro nga nahisalaag nga wala musubay sa ustong dalan apan siya ang Ginoo Jesus Christ gidakdakan sa atong mga kasakaypanan. Siya ang nag-antos para kanato, nagpakamatay siya sa krus tungod sa alang sa atong mga sala. Sa mga igsoon, ano naging pagtulog karon sa Ginoo, dili kani sila mga among pag-anhi dito yung gigiliga doon na kami katuyuan nga magsangyaw sa pulong sa Ginoo kay mao gani gayon sa Ginoo Jesus Christ lakaw ka mo sangyaw sa pulong sa Ginoo garon adunay maluwas Ligay, ni nakatapusan mga adlaw, anaan mga ilhanan, mga isuon, na doon na gayon siya mabalik. Wala na yung makapugong sa pagbalik. Bisan gali ka ng arong gubat karon dito sa laing nasod, mauna na siya. Usa na ka nakakiti, mailhan mga isuon, na doon na pagbalik ni Jesus Christ. So, bisan, usa na lang kapindot sa nuclear bomb, wala na dito. Wala na yung mga kinabuhi dito sa kalibutan. So, sa karong panahon na ginagaan patagig kayon, nagpailong pa siya kanato, gusto siya magluwas.
Gusto sa Ginoo na magdinulso o paubos ang mga tao karon magbiya na sa pagpakasala. Hatagan nila panahon ang adlaw ipapahulay mao kana ang Domingo. Jesus mga igsoon na balaanon ka na nga adlaw ipapahulay. Unong ka adlaw ang ihatod sa Ginoo para kanato sa panginabuhi, pangwarta o ang kanang adlaw ipapahulay. Usara ka adlaw ang ipangayo sa Ginoo. Gusto niya nga maminaw ka mo sa iyang pulong, model sa musimba o magalangkad ka niya. Maura na yung katuyuan mga igsoon na gusto niya nga maluwas ang tao. Dili niya gusto marki sa kalayo sa impyerno. O daghan na kayo, ang kalibutan karon busy na kayo sa pagpangwarta. Wala na panahon sa Ginoo. Sa mga igsoon, pagiging panahon namin, adlaw ipapahulay. Balaan na kini, kay kini, mao kini, kaya nagsimba sa Ginoo, magsimba sa Espiritu kamatuoran. Mao na siya ang Ginoo ni Yeshua Mashiach, Yahweh Jesus Christ. Sa mga igsoon, gusto din mo maluwas. Paubos lang o dawata, hinulsuli o ang inyong mga sala, ang tuna ang mga sala o ang inyong mga sala nga nahimos sa nahuna sa pulong o sa Pag-ituloy ba po? Malayo na. oo mga isuan niya na kinsa kadtong naminaw o gusto nga maluwas daulang o among mag-ampot walang kaninyo mga igsoon o sunda lang ko pinaagis sa pagsugid sa inyong mga baba nga nawato ninyo si Jesus Christ. Mao kini ang mga pag-ampo na o mga igsoon. Wakal ako, Ginoo Jesus Christ. Aniya ako nagpaubos sa akong kaugalingon. Nangayo kong pasaylo Ginoo sa akong mga sala. Giangkon ko nga ako sa makasasala o tungod sa akong mga sala. Ikaw namatay, gilubong o nabanhaw gikan sa mga patay. Ginoong Jesus Christ, mito ako nga ikaw namatay, gilubong o nabanhaw sa ikatulo ka adlaw. Gusto Ginoong giabrihan ko nga akong kising-kasing karon haron ikaw maghari o musulod sa akong kasing-kasing. O Ginoo Jesus Christ, gidawat kay ikaw nga akong Ginoo o mangluluwas. O ilista nga akong ngalan sa libro sa kinabuhi. O ang kinintanan akong gitulian salamatan sa ngalan ni Yeshua HaMashiach, Yahweh Jesus Christ, Holy Spirit. Amen.